Diba pre? Mga pa ang bayon, kay murag naong baji. Isa mga baji ha, na murag naong bayon. Hindi, katong bago si Dulho tayo ni. Grabe. Mga mamaw pa. Uy, hala ka dra. Totoo. Musog saan man lagi, kanti ko. Ano sa? Gagano. Gagano. Uno, dos, tres. Hindi ko daw. Itong Start bago na niya. Goy. What's up? Aslin o palya. Ikaw ba si Agaw? Nagkaon pa? Di na sa kuan ba? Di na sa ingog HD. Parang na ako. Nasapra na. Ayahay. Parang tugin eh. Tara amigo. Amigo na. Hulog na. Hoy, lakatoy. O pa katalas. O pa katalas. Asangan na to mga ron. Amigo. Sakit. Tara, birthday song amigo karon lawa. Sa may bate man. Patrol. Patrol. Takpan talaban. Wasak. Wala lagi, huwag mo sa zawi. What's up mga guys? Consumption of body is lucky wala ko lang magdili. Oo, mas gusto niya siya ng bago. I'm George. Yung labas sa mungod. I'm George ka pa. Kwarta na na po na. Pura yung saka. Gold. Paste. In George. Yung saka I'm George. Ito. Ano guys? Kung mukhaan mo, mag-ubal mo sa murkada sa pamilya kay mahi mo kang M. George, di ba? Kasi mga, di ba? Im George. Sa mga buwan ba? Ayo. Tayo no? Kitara doon no? Kitara to Kim no? Pag lubong ni Paloy ba? Kamurong to kaya kami kasi mga to. Kanduway dark. Kanduway dark. Kikuha na may mga M. George. Dara na mga M. George. Kaya mong papaport. Oo, mga M. George. Pakita yung makapugi ba? Wala akong mata, murag sa nina ni Santa Claus. Mga bitches na igat, dili ko nila ma-arouse. Smoking weed, medicine is all I need.